pasahero da. Hi, Jim! Ah. Mabiyahe ka? Oh, Beth. Ano na lang ko sakay ni mo, be. Kay, dugay naman akong suki. Good, basig malit ko sa trabaho. Ah, sige, wag problema. Dali. Ihatod di ka sa mong trabahoan. Hey Jimmy, ikaw di sakyan ni Beth be? Oh, bay. Wa mo ko na yung suki. Wa man ay klaro yung suki gud. Usay mo tunga, usay di. Mao lagi. Maong ako lang ang iyang gisakyan ganina. Ako pa nimo bay no? Ikaw man hatod pirmi anang Beth bay. Basin pa og magkauyab mo. Ah, bay lagi. Hi, Beth. Duty na ka? Oh, Jim. Aray na lang sakay nako. Kay, wa pa mo kayo suki. Na, wa pag yun, Jim. Akong lang hatod di mo aron di ka late. Ah, sige, Jim. Beth, Jim. unsa kay maayo kun ako na lang tighatod nimo sa imong trabahoan aron di ka malate pa. Moingon bitaw unta ko nimo, Jim. Kay na, dugay kay Snoy Edgar mo abot, uy. Unya, ako lang tighatod nimo. Ah, sige, ikaw na lang, Jim. Nasa ato pa, makadiskarte na ka ana. Kay ikaw na may kahi tighatod niya. So ayan lang bay. Oy, ayag luya-luya diya. Pumba, tigid aron makauyab ka. Hi, Beth. Uy, Jim, ni amo lagi ka. Nagot sa ka din sa akong trabahoan. Naghuwat nimo. Ano man? Ah, basig maglisod niya kag sakay ba ni pauli mo. Maong ako lang kuha nimo. Sakto gid kaayo, Jim. Kay kaduha ba ako mosakay paingon sa ato. Mao lagi. Dali na, sakay na diri. Salamat kita nga nikuyog ka na ko nga mga snacks. Nganong gidadi ko nimo dinhi, Jim? Namugod ko yung isulti nimo. Unya, wam ko ilang lugar nga akong dadaan nimo. Lain sa kayo kung magsulti ko nimo sa akong tuyo niya, magdagan ang motor, di ba? Okay, ramanggod. um, di na okay. Okay ko tayong bastos na kayo eh. Ha? Oh, unsang di isulti naman ako, Jim? Kan, unya, bet, di ka masuko. Dili man ka na binuang. Dili eh. Unsa man lagi na. I love you, Beth. Jimmy, Muna, Beth. Nakagusto ko nimo. May chance ka ko? kuan Jim. Mutugan lang sa ko nimo sa tinuod ha. Ganahan man sad ko nimo. Kumauna. Uyab ba ta? Oh, Jim. Ako na kang gisugot. Salamat, Beth. I love you. I love you too. Recorded by X Thunder Gaming. Ingon bitaw ko nimo nga mauyab ra lagi na nimo sa Beth lagi. Huwag ko magtuo ba nga. Iya di kong sugpon. Unya lipay na kay karon, ha? Kay mauyab na gyud ka. Oh, bay. Uy, kabutangan sa akong kalipay nga. Nagkauyab naman ni Beth. Tinuod ning akong nadunggan nga balita, Jimmy, nga uyab ko nun mo ni Beth. O, ma. Pagura ko na yung gisugot. Aw, maayo hinuon. Buutan man sad ang bataa. Maayo unta kung magminyo na mo. Oh, mukhang mo eh. Paminyoon dayon ko. Maayo man gud nang magminyo dayon mo aron makakita dayon ko og apo. Ganun katawa mo ka. Nalingaw na ko sa mong gisulti na ako nga. Paminyoon na ta ni mama nimo. Lagi eh. Gusto na ko na siyang mutan-aw gapo. Ingon ana gid ang mga tiguang uy. Gusto gid yung mutan-aw og apo. Mao lagi. Dili sa tamo ganahan na aning menu, Jim. I-enjoy lang sa nato atong kaugalingon samtang uyab pa ta. Unsa mo kang orasan na kukuhaon, Beth? Ah, ayaw na ko kuha, Jim. Ha? Nga naman? Naapamilakaw sa akong mga amiga, good. Basta madugay ko sa pagpauli ba. Oh, mo ba? Oo niya, inig pauli nimo. Magpahatod ako sa akong mga amiga. Beth, wa mo kay trabaho ron. Manglaag ta? Pasensya na, Jim, ha? Kikapoy yung ko, uy. Di ko ganahang mulakaw. Ah, oo, okay ra, Beth. Isasunod na lang, Jim. Kaya ang kondisyon akong lawas. Manglakaw ta. Sige. Yay ka, di na gid na pwede ba yay. Uyab gud mo. Kinahanglan gyud na mag-date-date mo. Date-date ba? Unta lagi bay, pero saon man nga ibalibad man. Oh, alibad pugsa oy, unsa man ka? Uyab gud mo. Kinahanglan nga maka-score gyud ka bay. Dinira ka? Oo, Jim. Dinira ko. Naraman din sunahan ang bahay sa akong amiga. Oh, sige. Mo message ako nimo ha kung mapakuha na ko. Sige, Beth. Oh, oh, sobrang umiyak. Ah. Uy, si Beth mo gani? Hello? Hello? Asa man ka? Di ako sa bahay. Ganina ra kung sige palawag nimo. Dugayan mo mutubag oy. Sorry kayo, Beth, ha? Nakatuog mood ko. Pareha lang ko be, kay muli na ko. Ah, sige, sige. Muanan ako. Sorry kayo, nadugay ko. Dugay ko nakabantay sa mga pagtawag niyo ko. Kapuya, ba nimo eh. Ganina ra gyud ko nagpinaabot nimo. Pasensya na gid, Beth. Ha, sige na. Ihatod ako sa amo. Ah, sige. Oh, dito. Nakainom ka? Sus, gamay ra oy. Ako mga amiga, dili man magpabalibad. Sige na, ihatod na ko kay katulgo na kay ko. Ako pa nimo no. Imo na minyuan. Minyuan? Oy, minyuin na lang na. Aron di na magsigig laag ba. Oh, maayo ka ba eh? Mao rin sulbad bay. Aron di na na magsigig laag si Beth bay. Di na na magsigig adto sa iyang mga amiga. Maayo patingali ba isa? Mao ra lagi ni sulbad lagi. Minyuin na na si Beth. Dili ko mosugot. Ha? Dili ka musugot nga makigminyo na ko? Dili, Jimmy. Oh, Beth. Ah, kano saan ba ito magbinyo nga? Nagkataas ang mga itong edad. Kung mamugos ka karon makigminyo na ako, magbuwag ta. Oh, Beth. Kung magminyo naman ang gani ko, dili ikaw akong minyuan. Beth. Unsa ko nang di pa naman tingin mo. Gusto kag klarong storya, Jimmy? Wa mo ko'y gugma nimo, Jim. Mauna, Unsa? bisag gamay wa ko'y gusto nimo. Unya nga nung imo mo kong gisugot ha? Wa mo kigugman ako. Gisugot lang ti ka, aron na itighatod na ko sa trabahoan. Giuyab ti ka aron, aron kun ako'y mga lakaw, madali ra ko. Pero bisag gamay, wa ko'y gugma nimo, Jimmy. Maong sorry kayo nga dili ko makigminyo nimo. Ug, maayo tingali nga, hunungon na lang ni nato. Magbuwag ta. Unsa? Pamanggi pa ni paingnan ba ang atong relasyon? Kay ikaw naman nahigugman ako. Ug ako, wa ko mahigugman nimo. Maong sorry, Jim. Ato na ni hunungon ang atong pagpakabuang. Wa ko magdahom nga gigamit ra di ko ni Beth. Iya kong gisugot aron himuon niyang driver sa imong lakaw. Sa pagkakaron, nagpabilin pa ko ulit ako. Og nahadlok na nga manguyab. Itingali binuangon na sa kus mga babae. Bilin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power sa Arthman. Recorded by X Thunder Gaming. Mao gud ang mangyari. Higalang kaagi ni Jimmy na taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit na iyang gipangayo, awit nga nag-uhan, Kisap na Ta. Ang maong kaagi gibuhatan ng duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, uban sa direksyon